Kulba pun kalabaw gud ay. May papa kay nanad si papag dool ana. Sige mo kung balhin niya. May palayo ra ka. Ugo ba kon ko kay sira. Nya mo sugad di mo sakit ndugan ma. Ilan? Katong koy ga masuna gud katong ngaig manok. Aw mao ko siya. Nagtuba kay iyang ugangan may magtuba. Birthday man siya. Birthday man siyang kuan. Ugangan ugma. Mo si koy siya diri kay das tuba balik. Ano balo siya mari mo? Ichat ta ni kuan dande wala pa ko naghuna ato gud pod unta kay gingong gud sila gud nga di madayon kay kuan. Okay. Oh, ya Alvin kay kanang kiglaag man. So, lakaw naman. Balik na. Layo dai gipon ang kalabaw ma? Saan alalo? Waan wala tang diha. Tata. Dugay na pugo kalakaw-lakaw diri pita eh. Pagadool de ka ng kalabaw dai. Kan mo baro na ako niya. Kana na. Bunitas layo. Nga kanang anak siya magpundo sa kanang kuan dool sa iyang gihuktan. Si Papa ron tay balhin ana unta. Hello guys, so na diri si kuan si Mama. Magbalhin siya sa kuan kabaw. So si Mama ray magbalhin sa kabaw kay di ko kaduol sa kalabaw kay masuko. So na dito si Mama, to dito, nada ang kalabaw sad. Unsa man na may balhin ra og kanang huluktan? Pasilungan? Yung mutahod ra pod. Mutahod ra pod og balhinon. Di kung guyoron nimo ba mutahod ra pod. Dili apa dool ako ng kalabawa. So na si Mama guys no. Nagbalhin sa kabaw kay di ko kaduol sa kabaw. Kay tagsara man kumuli dres probinsya. Taas na kay hukot day ma. May kay mosabot ra pod nimo ko ano no. Kulbaan to mo dool ang kalabaw ay kay kuan mo aksyon panok kuan. Kay takong kasko bitaw sa. Asa may hukot ni ma? Di are buto-buto dai. Masih hukot na. Ada bag ng bata. Kulba pun kalabaw gud ay. May papa kay nanad si papag dool ana. Sige mo kung balhin niya. May palayo ra ka. Ugo ba kon ko kay sira. Nya mo sugad di mo sakit ndugan ma. Ilan? Ang gabi kuha mo tulog gabi suol pa ni mohubak. Anong tumal man ka? Masilang mo siya no. Tapos ako. Nya mo kumpay anay kisa man. Bangan na mo papa nimo. Tabangan ko to. Kasi mo. Ano? Ano? Taga dito ra na Guadalupe sa bukid-bukid. Ah, dito ra. Kauban na mo sa una, nya ni undang. Ano siya trabaho ra? Wala na trabaho. Amanda. Nara sila. Albi na naman sila puyo. Anali ah? Nato pula. Adto po na. Out. Minsan man na ba mo?
Ay, maagit ka ka. Na masud ng motor. Wagi madabot tong Ben? Lagas. Baga na kunad. Baga kunad. Ah, si Ruel kaon to ana. Dito po kay bunga diya, Ben. Dito kay bunga. Kami probe sa boss ani. Kames.